الحمد لله رب العالمين الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsam yakib pagadatan, mga datu nagu mga bai. Pagnintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala maparulitan wagi ang kutuwa kalang ulang wana o mga limu wallah mapapadalam sa giyang kaiya kagagawi. Mga pagariyag yabuso oras tano adi tano di kapamagusaya sa giyang kutu islah al-buyut. So kaumpi ay tano, nagudi tano di tanuras ko suldo mga walay tano. Sa si tano niya taman sa giyang kunto ikalima awasiyat. Ayapituro mga ulama. Mapi abiyat dan tano si ko mga pamilya tano nagyang kunto at tarbiyatul imaniya li ahli al-bait. Ay mana ini na iterbiyat tanu si iku mga pamilya tanu. Agyang kuto kapakala aparatiran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana na ipengedu tanu kira nagyang kuto mga galabag ipagusur agyang kuto aparateya kataguan siran sa malakalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Saya yung mga ulama amapi terbiya si iku pamilya nagyang kutuwa qiyamul layl kapanambayang si iku mga kagagawi. Ikadua ira nagyang kutuwa as-sadaqah kasusadakah kapangalimuan. Saya ikatlo nagyang kutuwa kapamuasai si iku mga sunnah. Sagyang kana na inaluitan wa talwa amal amapya na pagusayin tanwanan wanto na dalil yan ami alui unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta ka mga tutulan si unabitan wa Muhammad sagyang kuto kini pamangduunian si ko pamilya niyan sagyang kuto inaluitan wa mga galabak yang kuto ka panambayang kung mga tanatnaw ko kagagawi kasusad ka naguyang kuto ka pamuwasa sa mga sunnah. Penutul Aisyah radhiyallahu anha pitruya natigana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili fa idza awtara qala qumi fa awtiri ya Aisyah. Ya gaya pagaluin tanong na mismo yasid na ya miyawlaw udi na paman na si ibn ya si ko pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apenutul wa isyatigyan na aya betad unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di manambayang sakaniyan sa giyang kutuwa mga kagagawi. Katawan tanwa sunabitan wa Muhammad na pamilya dumambu. Na nadis kaniyan di manambayang sa iku mga kagagawi na igira amyaw maagyang kutu sambayang yan awiter. Na teruon yang kuno ko Aisyah. Hayat tiyan Aisyah na pagnaw kadin. O di na paman na tiyan na tindig kadin. Kaangka mambu makasembayang sawitir. Naman ito mga pagarya. Paman na miyan ang bayang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagyang kutuwa mga kagagawiin na amay ka mag-andi na makapasad ka pagwitir. Napukaw niyan su Aisyah radhiyallahu anha. Naturoon niya no naman buwa paman na pagabedas ka din, tindig ka din, kaangga mambu makapanambay ang sawitir. Yuto'y katarbiya isi ko pamilya. Paman na tarbiya na kagiyang kuto karumang ka, ipengendu ka nagyang kuto kapakala agiyang kuto paratiyan niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino mga day pagkasuanan ng mga datu, suwad na mga pamilya niyan, suwad na mga karuman niyan, sa giyang kaya masatano. Anta akayad na betad tanu nasi iku mga kagagawi
na ayad na kadakalan na tuturog na piya-piya. O di na adam penapaman na pamilya pagalin di today suama di today suina ugi na kanaba si ko simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala ka aya diran di tudayan nagyang ko tuwa diran di kan kita asagyang ko tuwa mga cellphone nira. Turuntan wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagariya gi na paman na pagaluintan waya ka antanu mang geda-geda gyang ko tuwa betatan sagyang ka masatan. Wanto naa kimbibida niyan sagyang ko tuwa betad o miyangaw na antan wa mga pagtaw di na paman na betad nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay kadua haditha keluitan nagyang ko tuwa katur nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigan rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla fa aykadha imra'atahu fa sallat fa idza abat nadaha fi wajhiha al-ma. Ay makna ini natigo nabitan wa Muhammad ini kalimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman ito. Yaga yalimu Aw manisan na ayad na pangninya si Allah. Ya Allah, nakalimu na kong ka. Ya Allah, kalimu na ka sukaruma ko. Ya Allah, sumanga wataakan nakalimu na ka. Okay, na adam na galibag ka paman na asarang galibag kang tano na papakaw magyang ko ito alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo nabitan wa Muhammad ini kalimu wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu adatu mama. Amianam bayang sekanian sa gyang kutu mga kagagawi. Misembayang 2 karakaat, 4 karakaat, 6 karakaat sa paman na kaganian sa gyang kutu mga kagagawi. Fa ay kadam maratahu fasallat nagyang kutu adatu sagyang ko tuwa din yan ikapanambayang napiyo ko na si karuman yan. Pakapanambayang niya naman bu. Isugo yan o naman bu agyang ko tuwa kasumbayang ikong mga kagagawi. Na upama at tigo nabi. Upama at tigo nabi tanwa Muhammad sagyang ko tuwa kaya pukawan yan kikaruman yan. Abad na sumiyang ka. Nadaha fi wajihal ma na pirikan yan agyang ko tuwa buntal yan say. Naman ito. Paman nagito ikat tarbiyah. Ira pa man na pugaw na kan sukarumang ka, ay sugu ka nagyang kutuwa ka sumbayang ini yan si mga kagagawiin na upama ko sumangka sa kaniyan. Upama ko sumangka sa kaniyan na piriking kaabuntalian sa igaan makanaw, ang kano makapanambayang sa iyang kutuwa mga kagagawi. Sino po ka na doon? Ha? Kunin mo kay password ko yung cellphone. Ano? Ano? Yung cellphone kunin mo. Kunin? Yung cellphone mo? Cellphone ni Mario. Hina ni mi'ali sagyang kutu hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa na kumapiya. Sa iko pamilya, ito yung mapambetadiran at isinan di manambayang sa iko mga kagawin. Na isa penutuman na amapiya sa iko kerumai. Agyang kutuwa isiran di magugupa a kerumai sa agyang kutuwa simbira sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na pani, una ano tuwa paman na pagkaresulta sa iko mga ginawa tano sa bubaya sa iko mga karumatan. Ari upama ko kebayan tano sa mga karumatan o paman na adna iprigalo tano ron na andin ni kakuha niya sa giyang kutuwa rigalo na miya baya-baya na idapat takaw ay paman na diniyo di katumpukaan nakapagugupaan na giyang kutu paratias iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni mi alu sa giyang kutuwa kapanambayang sa iku mga kagagawi. Si man si kung makapantagun sa giyang kutuwa kasasadka natigo mga ulama at-targhibun nisa fil bayti bis sadaqa mimma yazidul iman. Gyan ko to akipang doon. Nagukisusugun si iko mga bai si iko kapakas sedekairan na pedutu sa gyan ko to ipagumarg nagu ipakalag yang ko to paratiya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Leka.
Padutu sagiang kutu ipapakala agiang kutu paratia si ku Allah subhanahu wa ta'ala mapangdu utanu sirang sagiang kutu ukit akas sedekah. Panitin. Agiang kaya kasedekah mga bangsami naisanan amala asuan wagamatan wa Islam ini panguyat unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ku mga bai. Pamana sumanga bai sagiang kaya umat yan na ayat tenudaniw sumanga inakulay agu supaman na mga babayami si ku agama Islam basta bai. Namalad na giyang kutuwa kini panguyatan nakiran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa kasedekah. Ay maana na sa kabai, saka ina, saka umi na kailangan na giyang kutuwa dinga di ka pakasedekah. Dinga di ka sedekahan sumaka kekailangan. Kegupan na ka sumaka kekailangan. Kararaganan, wad na pakaumar ka, kararaganan na kegupan na ka. Wad na siringan ka, kararaganan na kugupan na ka. Wad na tunganin ka, kararaganan na kugupan ka. Ino to? Naya sabab nagyang kaya katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at na ya ma'syaran nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar. Hayat tigu nabitan wa Muhammad mga bai. Tialwan yan su mga bai. Haiskan wa mga bai. Ay mana na ubay ka na padega sa giyang ayat yalwan nabitan wa Muhammad. Susadaka kanud na tigu nabitan wa Muhammad. Pangalimu kanud na tigu nabitan wa Muhammad. Pamamagay kanud na tigu nabitan wa Muhammad. Susadaka kanu. Kamata na tigu nabiya may layakan. Sakano asakano madakal apakasul udina sakano madakal ataw si ikunara ka jahannam. Nadi kita nuari kelak sa kanwa mga bai. Mga bubayami si kuwagama Islam. Saka ina, saka umi, udi na antong naasa na paman na bai. Na taguan ka sa pamikiran na kaagiyang kaya kasedeka amalay ni apaman na kisusugun rakanurun wagama tano Islam. Kagi paman na galabaka di ka nurun na, agi galabaka kasabapa na di ka no makasul sa giyang kutuan naraka jahannam. Auto, mila yung nabitan wa Muhammad, fa ini ra'aytu kunna akthara ahli nar. Mila yakan sa kanwa tigu nabi. Sa giyang kutuan kaya bisitan niyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kutuan laylatul Isra wal Mi'raj. Na mila yakan natigin na ayak kadakalan pakasul sa naraka jahannam na sa kanwa mga bato. Nagyuti paman na tigunabitan wa Muhammad sa sadaka kanu. Sa sadaka kanu kaang kanu diketagu sa giyang ko to apoy ko naraka jahannam. Adina panutul na kan sir kanu giyang ko to paman na kerumay na giyang ko to mamahon na tanto din ko sedu. Niya ka sedu mama. Oy. Miya ka sedu mama. Pagkaganta na, diya ko tuwagaw ina, sumiyo sa kaniyan sa masgita. Na minibagag so karuman yan sa walay. Minibagag so karuman yan sa walay. Miya ko makira na giyang ko to miskin, pobre at tigitano, di mamangan ni. Kagi ko paman na manunutok sa sulda walay, nakagiyabu ataw nagyan ko sa walay nagyan ko tuwa karuman yan na ba inaliniwan yan siran. Nakagiyong makaliw na aya mele niya sa giyang ko tuwa pinto iran nagyan ko tuwa tigitan wa miskin. Namya mga niron sa tabang. Tigyan na bubayakan na tigyan na miskin ako. Sa aya sabab patigyan sa aya sabab amya ka umako sa giyang kaya walay niyo na pumangani kami sa paganero na tigyan na panganangkan na ka magugutom kami at tanto. Nagugyan ka ipama climate tano sa giyang kaya masan na tanto ko matenggaw na diya mi kagagyan ko tuwa katenggaw na ubat tigyan na namiyaw saryosan na mga ditaran paman na mas sulutami ka ang kami di kakaw at tenggaw. Na aya miya padalam sa giyang ko tuwa ba inagiyang ko tuwa paman na kalaian ni gugaw. Katawan niya no to paman na ipkirarang ito no to karuman yan.
Iya na kekuan na yan sa mala anda uwan si iko paman na ke rumah iya igira na adnap ketuong kira na sedu. Oy. Dini na kabayaw ba di makapamamagay. Nah. Ayam ya pamula sagiang ko tu abai, nagiang ko tu akapdi yan sagiang ko tu mga miskin na piyamagan yan sila. Pisa degaan yan siran. Pisa degaan yan siran, sanditaran nagupangan ng kan. Kagi ako kasadegaan yan siran na sumamuso karuman yan ada tu na giang ko tu hati kita no ami sembayang sama segit. Nagiang ko tu wakia pakapasa dia sembayang namia kagada masaturugo nami turugo giang ko tu ada tu. Nakagi ako paman na turugo ni sama segit. Na ayam ya tagi nepian nagiang ko tu aku laulah sa alungan amori. Nah. Yang ko tu wakia tagi nepan yanon apaman na betad amia kayaw yaw ginan ni mapembetad sa alungan amor yagiang ko to misubra so kayaw nagiang ko to apaman na datu mama nagiang ko to sobra kagagdaman yan sa giang ko to kayaw na adna paman na kiyas serungan yan amia kay ito oy adna kiyas serungan yan amia kay ito agi ito paman na malu miya kape aginawan yan na kagi ko maulaw-ulaw tu na miya kanaus kanyan. Na aating-ating di na paman na maawa na tina tu lagi ko tapitagi na pakan. Di niya ni mapamimiki lagi ko paman na mititagi na panian pititagi na pian suma penggulaw na sa alungan na mori na udah bugi ko tu kaya serungan yan na miya kay itu na paman na mipkesuka lagi ko tu mama. Miyaling sa kanyan nakagi ko maling na namiyaw man yan si karuman yan na napianu tulian unagian ko to apita tagi na pian sa masjid napianu tulu na mambu ikarumanian agian ko to ad na miyakaw mo na pobre ang kailangan na bisa kaanian nayan na miya pamikir agian ko to mama na tigin na ay do karumako ayab sa agian ko to apita tagi na pa na miya kaserong akoron nagiu to swaya mananian. Ia ko tua tigi na kias serungan akan lagi tu supaman na kias sedekah ingat sagian ko tua paman na miskin. Eman tua tigi yan na igira adna pekauma penunotok sawalay udi na paman na adna keneg maka kekailangan na kailangan na giang ko tua kas sedekah ingkau. Namanot mi ali na giang ko tua betad. Saya kumuna na peketo maliget ugay na sabab sagian ko tua paman na kaya pa nana uru nagiang ko tua kape ka sedekah na namin belus kanya na makalimu. Nagina ni paman na ipambagitan wa ibarat si ko mga ginawa tanong. Apaman nagiang kaya ka sedekah na isad na paman na kesirungan o mga tao sa alungan amauri. Ad nami alu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigina dhillul mu'mini sadaqatuhu yawmal qiyamah. Ayad na kesirungan o tao. Sa alungan na mori nagiang ko tua ini sesadekan yan. Paman nawad na mini bagayin ka sa dunia, amay to apira ka ini sedekah nga nagyuti ketimu amakau maka sa alungan na mori kumas aku kayo nagyuti kesirungan na ka. Pitiro nabi, dhillul mu'mini sadaqatuhu yawmal qiyamah. Aya kesirungan o tao sa alungan amori, sagiang ko tua ada kesirungan, nagiang ko tua sadekan yan. Lagi ko to penapito ami alu nabitan wa Muhammad mga tawa pakasul sa surga pakasirong ko sirong wallah sagi ko to mas aded na kasirungan nagi ko to paman na mi alu nagi ko to mama ami sedekah sa sedekah agi ko to ini bagayo kawanan yan na ded di katawano di wangian saya mama nau to nagi ko to ka sedekah apaman na kana ba paki ilay kana ba kang imi sedekah kana ilay yo hoy mga tao ate atom yung po ako sa masjid oy. May abugo pinagyan kaya paman na sedekah ka na ini post ka sa Facebook kata so paman na mini sedekah ka. Migay ka sa margas ko pobre na ini tulad ka. Ato no to lagi dito paman na kapamamagay. Paman na ano na pisedekah na ka miyo kay chajikas na ini post ka yung to paman na ini sedekah ka. Miya da sagi ko to paman na ka sedekah adiga tawan o kawanan agi ko ediga tawan o diwa agi ko to ini bagay agi ko to kawanan. Ikhlas ito mga pagari. Magiklastan. Malamay ito at kibigay tano sadaka na ipagiklas tano ka. Mataan nagina ni kasirungan tano sa alungan amauri. Nagina ni kala ibala sa giyang kaya ka sadaka sa kano ang mga bai. Nakataya pa man na inibigay kanu no nabiya warning.
Ahi mga bay na sudika kanu kaskani madakal atau si iku neraka jahannam. Ukabaya ka amakalidas ka si iku neraka jahannam na pangalimu ka. Sa pangalimu na ka agiyang ko to atunganay ka. So pagaring ka apaman na kararagnan. Naginan. Na pada penatigo mga ulama sa mapya apamikiran si iku paman na musawir amapya si iku sulda walay nabetadkan watigan wad'u sunduk litabarruat. Paman na sa sulda walay na babetadkan oron sa sunduk box sunduk na box sa sulda walay. Agi ko to paman na ibebetadru paman na sunduk box na pembetadan to sa paman na perak udin antun ay paman na tugunun kapaman na anap kibagay si iku mga miskin. Miya kapiya-piya mambuya paman na ilayana. Apaman na awad na box udin imantun na miya kalebul-lebul gagian kaya paman na di pamasaan na paman na di pelugian na nama pemasa na miya makalebul-lebul peniarga. Na upama ko ad na paman na kulugan sa giyang ko to mga maruni ketagu sa giyang ko to box sa sulda walay paman na si karumang ka na wad na maruni niyan miya ulugienon sumamusu mga watakan na wad na malalambo apaman na miyalambo ko pira-kira na minibring kaon na miya ulugira sa giyang ko to box aparaw to atigo mga ulama si ko mga miskin. Umani makasul sa giyang ko to box umani maulugun dakhala fihi mulkan lil muhtajin na para buto ipambagay to si ko makakakailangan wad na paman na katukawan yung makakakailangan na ipambagay ron o di na wad na makauma sa walay ni o makakakailangan na ipambagay ron na giyang ko to paman na miyatimuro sa giyang ko to box. Agi to atigo mga ulama paman na mababalo ya paman na ipugugup sa giyang ko to mga miskin. Miya kapiya-piya man to alagi duto na nagina ni mapya paman na suentan o pamambu ko matago to si ko mga suldo walay tano agi kaya kada kalawalay yung mga muslim na pamako matago no to na pugulugan na kiterbiyang kasi ko pamilyang kaapaman na iyang ko to kapi akas sadika api agi ko to amaron niya watakan na sa taman sa kapakalairan na ayad na kepamulakiran na tira na mataan sa mga luksami na mga giginawa so mga luksami na mapasang ikaw sa mga kakailangan. Kenapa mga ligtua mga tao? Uy, kilera nagyang kutua paman na kapia akas sedekah nagupaman na kebalo itu agitud ni ada tiran. Sagyang kutua mak membawat aka. Siran mambuna mga lilimu siran. Uy, kenapa kagigyang kutua paman na kapsekesi mairarkan nagyang kutua kaligit adna makau miskin sa sudawala ya pelubang kanya nanda si fulan nana miyaw na naging ko to kaya tapaw singa si kwata ka tigaw bongon terua pemanganip mananan oy o di na paman adna meleng ka sa karsada pemangani nakiraragita nga na malalang ka giya ko to wata ka tunab say bebes di paman na di ko pakayagyan kaya kasus sa api ang isala din nabuga na kaon kanira napkila ya paman nagyang ko to kapi agyan ko to kasus sa si sa mamlaka Saudi na pagaloy ng mga Arab apaman naging na mga tao siya na adu ko na derepasan kaya lipatan na ka naging ko to inged derpa taman iman to na sisa sa mamlaka giyan ka na derepasan na aya kapira na mga tao nagyang ko to mga walayran na adna ibebetad ruwa mga ref agyan ko to apaman na kelambe panganang kaniran nana tegunira sa giyang ko tuarif oy paman naging ko tuarif na si matatago to sa leo oy babettada niran nuto giyang ko tama walero tataguan nira naging ko to kelambe panganan kaniran di naging ko to adira na makakailangan na panganangkan na makau maso miskin na palakan niya naging ko tuarif nasadya mo man yaw na kunya naging ko to kailangan niya nagito ni mamabetadiran sa giyang ko to adaro peran naman to aging ko to kapi aging ko to lagi duto apaman na derpa nagina na paman na sisiyanan sa mamlaka oy hagi ko to lagi duto betada umani dira na malang asi panganan kanira na ibetadiran kada basa katano paman na diga penepsedeka na diga penipagi serap nagi ko to panganan kanaka api paman na diga din kelengan nana tomu abadin na madu miba surah di ko to ami pambagi nga sa ko to makakailangan
Na di tanwanan su anaka suka pagisarap na paman na isanan marat agalbag. Wala tubadzira tabdzira. Paman na uba ka di pagilang. Uba ka di pagilang sa paman na minitaralwa ka pagilang. Kasumapasang ikapagilang na mga pagariya, mga inapado setan. La hawla wala quwwata illa billah. Lagi na ng mga bangsami, mapya ibterbiyatan si ko mga watatano apaman na ipagdutan kira nagyang ko tuwa kala ikipantagagyan ko tuwa kasedeka. Sipman si ko makapantagun si ko kapamuasa, agina ni ikatalo inaloy sa mga ulama, natira na amay kagyang ko to tao sa suldawalay na kilairan, agyang ko to mga luksiran. Ayasumu ayyamal bid adimamuasa si iko paman na ayyamal bid ginasu ikasapulo agu telo ikasapulo agu pat ikasapulo agu lima si iko uman saulan ginasu ayyamul bid paman na sunna sagyang sunna na nagyang ko to adyun di ka pamuasay namay ka sumanga wata ka nagyuti paman na kelangagiran na suamakan suinakan na di mamuasa. Lagi dia najisiran ni mamuasa si kung paman na al-ithnain wal khamis, alungan na khamis, alungan na isnin, agi na sugaw iya tigo na bitan wa Muhammad ay ipnaik, ipuro agyan ko to amal o mga manusia. Si kuman alungan na isnin nagu khamis, na di sa di mamuasa so nabitan wa Muhammad ini suun, na tigo na ginan sugaw iya ipuro ipnaik agyan ko to amal, na kabubay anak na tigo na bitan wa Muhammad ay inaik, ipanik so amalakan na dia ko di mamuasa. Naman ito mga pagariya. Lagi dia penagyan ko to adikas pusay ko tasua agusu asura aginan supaman nagyan ka iya muas ulan-ulan na Muharram ginan sugaw iya paman na miyaka apas so pagtaw umusa si ko paman na Firaun paman na kaya to kawan tanong penan uman din na Muharram na pamakusutan na diro di mamuasa o di nagyan ko to paman na Arafa yaumu Arafa giyan su ikasiyaw si ko Dzulhijjah apaman na tigo na bitan wa Muhammad sa din sa tawa paman na makapusaon na iprilaon wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang ko tuwa duragun apaman na kaya pakagilabak yan sa kadustaan naman ito mga pagariya. Huwi na di tanwaya pananabnaran. Kabutan no tao na di tanong makapamuasa sa yaumul isnin agu yaumul khamis. Kabutan no tao na paman na di tanong katawan na gyang kaya ayyamal bid. Di tanong katawan na gyang kaya paman na asura tasua o di nagyang kaya paman na yaum Arafa. Na penalaman tano sa gyang kaya paman na masa tano ka minde ka nagyang ko to pagkasampay ra katano ko si ko mga ulama. May popost na gyang kaya paman na imantong na alungan na isnin pamuasa kanu. Imantong na alungan na Khamis pamuasa kanu. Imantong na paman ayyamal bid na pamuasa kanu. Naginan upama ko malang agad tigong mga ulama si ko mga luksira na siran mauuna sa gyang ko tuwa ka pamuasa na mabaliw sila na mambu paman na mga bara puasa. O di na so di ka pamuasa isi ko ulan-ulan na Muharram ang uso Sha'ban fasayakunu dafi'an lahum 'ala al-iqtida'i bihi. Nagyuto din mambu ipaman na kesabapan aso pamilya na gyang ko tuwa pagiringan niran nagu paman na penggelebek niran nagyang ko tuwa lagi gyang ko tuwa galebek gyang ko tuwa luksira. Nagina ng mga pagarya ayaman na ini na iya iya mga galabak amya pangaloy tano na iterbiyatan waya si ko mga pamilyatan. Iya iya paman na kapanambayang ko mga kagagawi tapangan tano. Paman na di tano di manambayang si ko mga kagagawi. Nababuman ayakan tahajud na mo masu Ramadan. Wa iya iya mga kagagawi na pagalindin na ya kapakaya di panambayang si ko mga kagagawi. Ini sekuna bitan wa Muhammad antay pinaka mapya kapanambuyang si kung mga kagawi na makanalabya kapanambuyang kung mga kagawi na ayam mi aliyuniyan na sunabiula Dawud alaihi salam Allahu alam udi ako keribat ka ayang ko nakapanambuyang yan na upama ko man to kagawi na manambuyang na mapita kagawi na pelepas mana niya na di melepas paman na manambuyang iman to na mapita na di penambuyang isap man nagawi na penambuyang. So ginan mga bangsami paman na mapya ay terbiyatan si kung mga watatano padaruagi ang kutwa ka sesadika kano mga bubayami si kuwagam Islam. Why?
antano makalida sa giyan ko apoy ko naraka jahannam. Ikatlo agi kaya paman na kapamuasa. So bala-bala sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal mapiyasi tanong tuman na agi kaya paman na di tano di ka pamagusay. Giyan ko to ba api yang mababa na importante na di tano di mapangaloy ang mga pipya lagi dagi kaya paman nakapagaloy tanong sa giyan kaya mga wasiat o mga ulama ang mga pipya si ko paman na di kampi eta sa suldawalay sa bagus kanod selama alang-ulang ng mga bangsami. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.